Mon, ayun. Jalan ka. Mon, murag di man imong pagkabuhata, mon. Ay pag-steady na lang unta nato. Ni butangan na to pisi diri para balanse inigalsa nato ba. Sige, ato na ng usbon god. Estudyohan na nato balik. Ato na kinab kang kanding. Butan na to dinhi sa kangkal. Sige, sige. Dali, dali. Okay. Ang karon na. Magigot. Dali, dali, dali. Ding. Agoy, oy. Ayaw lagi sa pizza mo. Oh, Calm down. pitaw, pitaw. Ha? Yan ka. Yan ka. Pugisa, pugisa. O lagi. Kuna di. Pasa, pasa. Ding. Sige, sige. Hindi lang galing, hindi lang galing. Takot yun. Higda ding. Higda. Yan ha. Awa. Masyur ta. Sige na lang. Sige na. Uno, dos, Tris. hinay lang. Hindi. Sa'yo pong kuning pagkabuhatan ni mo. Uy, naunsam ka. Temporary lagi ni lagi. Tuyok. Nya bun. Doon lagi mo bantay ani bun. Kita rin magbantay. Magbanos tagkanaog. Arong pagtanaw ining tangkal. Sige. Ay. Ugma pohon. Ato na to sa amparing. Kay siya atong paminawon. Kung unsay maayo nga di ni makita ni tangkal. Okay, ugma. Ato na sayuhon. Hmm. Ato lang siya sikretuhon para way makahibaw. Nala sige. Unya. Kay karon, ni ana may tangkal. Ang may natong buhaton, magbanos-banos na lang tagbantay. Nya kinsa may unang bantay ron? Ikaw. Ako? Oh, di mo himo oy. Rafulon tani oy. Rapulon pag yun. Ikaw na lang. Rafulon na to. Piko na lang nato. O sige. Bato, pik. Ayay, Bato, pik. Bato, pik. Ikaw yung nagbantay. Pero di lang nato dugay yung pagbantay. Kada 10 minutos lang. Yeah, niguman sa 30 minutos. Mo saka kas taas. Human ako yung pulis 10 minutos. Sige. Ha? Pildi man ko. Ikaw na yung unang bantay. Kung dukaon ko. Nag 10 minutos, lagi mo saka ka dito sa taas. Mupuli ka na ako. Sige. Ang katulog na to dito sa taas, 30 minutos. Mupuli dayon ko. Wala ba ko orasan rin? Ay so, estimita lang ko. Sige. Panidig yung pagmaya, pagduka ha. Di lagi. Tama na bon, 10 minutos na. 10 segundos pa na. Aw, Baga. lain di ay. Good night, Ding. Good. Natin. Ay pa siya ding tuog na ding. Ako pa ding. Pagbantay yung pagmayo ha. Okay, way snack dire. Laayo na ning bantay way kaon oy. Dili na ra ba way umo tribon. Balik to ba? Ay, naman.
Sir, Lakaw taron ha. Kita'y mangunay suhid sa kahimtang sa mga tao na ng adlaw. Kubayan silang pagpangitas kanding. huwag sa nang kabayo, sir. Ayun na. Suhiro ni natong dapita. Ang tanang mga tao din ng mga lakaw rata. Nyapiton tatong panday nga. Mo'y mubuhat sa gisugo ni Papa nako kay gusto siya mapatukod og bahay din kaya hindi na siya mag-star din May resulti ka nakuha na, sir. Ano man? Nandun ko. Naibahay diya, sir, ni Doktora Mirna Simbrano. Bag-o para ba na? Iya na ibaligya, sir. Kay muadtong sa Amerika. Mas maay ba na, sir, kay umandaan na nadaan. O ba? Oo, kaysa mapatukod mo, hasol pa kay tanan. Langay kayo. Na magkahana karon. Oo, naa. Sige ta. Kapito na to. Oh, maugod gihapon, ngitas kanding. Kay biyak ka ngay padali na sa itong agawon. Nang, kamura konsultian ani ha. Ay lang usaba ha. Unsa man na? Ay na mo sige pangita ng kanding na yan kay di na niyo ikita ang kanding. Kay nga nung mandi ay. Hay naman din ang kanding nga. Ha. Mo pagtuo ana nang murag ana sa dayong dapit. Ni abroad na siya, wala na dire. Pagtarong Simon, uy. Na lagi wa may ikita ng kanding nga diri ron. Na, maura ba na ipong sa uban ay? Kakapoy-kapoy lang kuno ta. Muna. Gisultian na ta mo ini ha. Pero ay lang mo saba ha. Kita ray kay bawaan ha. Pagklaro Simon, uy. Sa may kamaturan ni mo nga wa na ginadining kanding. O kita na gingon nimo lang. Wala na dire. Ay, tumagod na nga. Kada usa ka semana na mo magbalita na to nga nay nakakita sa kanding. Pero karon oh. Asa na? Wala na pakita. Wala na dire. Nas lang lugar. Kapoy-kapoy lang yun no. Bitaw nay, dugay-dugay na sa tawa kita ng kanding eh. Nay, ato na lang sultian sa tatay nga, muundang sa tagpapangita. Nga, sultian? Unsa man na pagsultian na? Mutuod din na nato di man. Ang agaw rami ang tuhuan. Sayo na kayo na nang oy. Ay lang gud ninyo sultiin nga mangundang mo. Kana lang inon nyo nga nagsusuroy mo, anong hita mo pero gasuroy mo. Di ba Flor? At tabaron mo sa amo mag damo bro taglob di nya. Kay mo gud ka Flor nga. Asa na nga. Zaman si man. Sa oy, Kanang kuan ba kanang mauwa mo kay dali oy, unsa? kanang Ya oy, apir ako kung sa sulti. Anak ko. Yan ang Bahalag apton ko ko. Hindi ko musurrender ni mo. Bahalag na. Langgam nga pula nga among nakitaan, ibuhat og tangkal nga among nadakpan. La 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 la.
La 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 di ra ra di. La la pa la pa la di ra. Ugon niya Bune. niya ka ang dila sa Hoy. tu... Ay! Maingod to, sir. Saan ka? Itong kauban mo, wala mo mangita sa kanding? Oh, nangingita mi sir ay. Ngita. Ngita ka, niya nga niyaman ka. Hayam to imong partner nga pigibang. Kasi nga to? Simon. Kanang nangita na si Simon sir niya ako nagpabilin lang una ako kay naglungag man ko. Para mo ibawon ba? Kamu ha? Kamu nga itong pigibang kay mong sunod na ng ubang tao ha, parehas na ang uban. Nagsigig panabi, nga wala na din ang kanding. Ay, di mi ana sir ay. Mga tapulan na kay sila sir. Kugihan man mi. Siyang paring. Kung sa may iyang gipanabi, bahin tungod sa kanding. Ay, wa man sir. Wa man siya magiskot mahitungod sa kanding. Siyang paring. Wa ba magtabi-tabi? Nga wala na din ang kanding? Wa man sir. Sultihan di ka ha. Doon na ako yung mga tao nga ipadakop tungod sa ilang pagkatabian. Toy, kita. Dara mo niya eh. Tao, siyam ni kabuok. Patubangon ni nga to sa barangay. Ay mga tabian sa mga tawahan na. Apil si Bin IPI. Oh, Kanang mga tawhan ano na mga tawahan na tanan? wala na hinungdan. Di ko gusto nga kanang mga tawhan na magpabilin pala sa mong dapit. Gusto ko mahawa na din eh. Yung mga tabian na. Nuwa sa kamo, ikaw, kato imong partner nga pigibang, sultihi. Nga di magapil-apil og tabi nga wala ng kanding. Oh. Akong sultihan sir. Kanang imong butang igtiil, aron kumpleto. Pat na ka po. Atay! Unsa to sila dire bon? Nagpatrolya. Unsa man lagi ingon? Doon yung mga tao nila, supak na nila. Di na ako nung sila mangita sa kanding. Abi nimo bon. Natural mapulaan yung tao sige pangita kay mo naman napakita nila. Oo, gyud. Ay, kuyawan ako eh. Magani, wa mo tingog sigot. Sige. Basin gaduda na to sila ba nga natakpan ng kanding nagitangkal. Ito nagruha gud lagi. Mao gyud. Mao nga, pagandaman ginato niya. Pagandaman dito na oy. Karon kay niya naman ka, ikaw na sa iyong bantay. Kaya akong sugaton si Hilin. Ako yung bantay. Diri. Balik niya to. Gamita imong utok, good. Suman ka. Sana gyud una ko mo adto ni Hilin, adto na ako si Amparo akong paibawon nga gitangkal na to ang kanding. Ya. Bun. Pendumi si mga Amparo nga. Sunod si Manas. Inatakdol na. Ay palabig excited. Di man gud kay dako na bugat ang utang latik moy. Maningil? Naningil lang. Tikmoy mo unggoy. Morte insik ito. Sige lang. Ato lang bayaran to na, di na to na bilan aron. Mao lagi ato. Maluwag atong ginawa. Bayran gid tanda. Uy kay para makautang. Inigaagi ra ba nako sila at sigahan ko sa mata. Sige, isat. Madlok man ko gud. Ito na ko ha, bantay kapag mayo. Balik ben bon. Good. Bye-bye. Balik ben bon na. Ulagi. Balik niya to sila ba. Lagi. Bon.